Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang angayan ni ini santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nagalapas ako dako yamot, sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluy-i pagtan-aw ang among kaalaot. Ibayaw ang tanang kamot sa imong gahom, aron pagpanalipod kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon, na propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan. Musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit may sama sa kahayag sa udtong tutok. Tudloan kamo kanunay sa Ginoo, ug tagbawon kamo niya sa mga maayong butang, ug hatagag kabaskog sa lawas. May sama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan, ug sa tubod sa tubig nga dili gayud muhubas. Hunya tukuron pag-usab ang inyong karaang mga syudad nga nangagun-og. Bangono ninyo ang mga tinukod sa daghang kaliwatan. Tagon kamog mga tig-ayo sa mga nangagubang paril o sa mga kabalayan. Nag-ingon ang Ginoo, kung dili na kamo magnegosyo sa adlawng ipapahulay, kung dili na kamo magtinguha pagtagbaw sa inyong mga kaibog sa adlaw kong balaan, kung gikalipay na ninyo ang pagtamod sa adlawng balaan sa Ginoo, ug kung pasidunggan na ninyo kini, kung dili na kamo magtuman sa inyong gusto o manlibak, nan, magmalipayon kamo diha sa Ginoo. Ug tultulan ko kamo nga madaogon latas sa kabukiran. Tagbawon ko kamo sa kabilin ni Jacob nga inyong katigulangan. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tudloi ako sa imong dalan, o Ginoo, aron magmatinawanon ako diha sa imong atubangan. Tudloi ako sa imong dalan, o Ginoo, aron magmatinawanon ako diha sa imong atubangan. Ipaabong nga imong dalunggan, o Ginoo, tubag ako, kay gisakit ako, ug ako kabos.
Bantay ang akong kinabuhi, kay nahigugma ako kanimo. Luwas ang imong sulugoon, nga nagasalig kanimo. Tudloy ako sa imong dalan, O Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ikaw ang akong Diyos, kaluy ako, O Ginoo. Kay nagasambit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipaya ang kalag sa imong sulugoon. Kay kanimo, O Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Tudloy ako sa imong dalan, O Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Kay ikaw, O Ginoo, maayo ug mapasayloon. Tugob sa gugma lang kanilang tanan, nga nagasampit kanimo. Amati, O Ginoo, sa akong pangamuyo, ug patalingogi ang akong pangilabang. Tudloy ako sa imong dalan, O Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Himaya ug pagdaigalang kanimo, Ginoong Hesukristo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Milakaw si Jesus og iyang nakita si Levi, usa ka kobrador sa buhis, nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Og mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan og misunod kaniya. Unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus. Og dito'y daghang kobrador sa buhis ug ubang mga tao nga nakigsalo kanila. Pipila ka mga Parisiyo og ilang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, "Nganong nakigsalo man kamo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala?" Si Jesus mitubag kanila, "Ang mga tao nga walay sakit wala makinahanglag doktor, kundi ang mga masakiton lamang. Wala ako moanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala, aron maghinulsol sila." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Wala ako moanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundi sa mga makasasala, aron maghinulsol sila. Usa ka higayon, seminar sa mga apostoles. Ako ang nagseminar, ako masay kura. Akong gipangutana, duha ka grupos mga apostoles. Kinsa dinhi ang nakasuway na o kanang kabit-kabit, walay ni isa. Ako giingnan, kinsa diri ang nakasuway na o
pangawkaw, korupsyon, kaya namin nagtrabaho po sa barangay uban, walay ni isa. Kinsa diri ang bakakon, wala po ni isa. Kinsa diri ang naningkamot pagbinuutan, isa tanan. Akong giingnan nga, ilista na inyong ngan, kay kamo ipuli na ko sa altar, oh. Mga buutan, mga santos naman day kayo mo. Wagi mga sala, mga igsoon, usahay kita, atong tabon-tabunan, atong kaugalingon. No? Dili nato gusto nga ipadayag ang tinuod. Mura bitaw ka ng cake na naay icing, gitawag laban na siya sugar coating. Ang icing di mo guna mo oy maghatag yun og kanang pagka-cake. Ang cake mura man ang siya chiffon, mura man siya manaay icing wala mo to cake gyapon to. Mo sana diha sa tong kinabuhi. Usahay ganahan tabon-tabonan. Mga igsuon, ang tao nga di mo ila sayang kaugalingon, isip usa ka makasasala, peligro na. Kay nga naman, mo na nang higayon na tingali, nga wa na sad ka nang inahanglan sa Ginoo. Ang tao nga di mo angkon sayang kahuyangan, nagpasabot usab ka na, nga wala na kay pagsalig o pagtuo sa Ginoo. Mo na nga delikado na, kumuingon ka nga, buutan, nagikayo ka. Diya sa to Ebanghelyo, ningon si Jesus, wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala, aron maghinulsol. Diya sa kausa, kung ipangutana, kaslunon, anong wala man mo'y kumpisal-kumpisal, kay silang duha, kaslunon, katapusan nakakumpisal, grade 3 pa. Ya karon 30 na kapin lang edad yung sila nga wa man gud misala padre, nakuyawan ko iyay basig mga santos na ni akong kaatubang. Mga igsuon, kung di ta mo angkon sa tong mga sala, nagpasabot ka na nga si Kristo dili po na importante sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Mianhi si Kristo aron pagtawag sa mga makasasala o pagtanyag kanila og kaluwasan. Uban ang mapaubsan ng Espiritu, dado nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan sa pag-ingon. Mapo ang ngurong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Mapo ang urong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang simbahan, makita isip makaalim nga puloy-anan, sa mga huyang ug sa mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga pinaagi sa pangamas sa bulahang Birhen Maria, mupatigbabaw ang kalinaw, tali sa mga kanasuran sa kalibutan, pinaagi sa kaluoy nga ilang ipakita, alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang kahiusahan, maugmad dinhi sa atong nasod, pinaagi sa pagtinahuray sa mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga diha sa mga buhatan, o diha sa atong mga pamilya, dili kita mangitag sayop sa uban, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdon Teopelo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, makasinati sa makaluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo.
Amahan, nining panahon sa Kwarisma, sa mong pagpangita sa katarong, ampingi kami sa mong tinguha sa pagkamatarong sa kaugalingon. Sa mong pagpaabot sa kaluoy sa manunubos, makaambit unta kami diha sa iyang buhat sa pagpangluwas, pinagi sa pagpasaylo kanila nga nakasala bato kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang among pagpasalamat, nawata Diyos nga gamana, imong gihalad kanimo, bisan ug dili tapos, imong pahandianon karon ang among pagpaubos sa mong pagsudong Ginoo, sa imong tumang kaayo. Itugon among pagdaig, awit ug pasidungog, ang tibuok langit ug yuta karon, miduyog sa among dakong pagsubok. Mga igsoon, pagampo kamo aron ng atong mga halad og sakripisyo, dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdagog paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata kining sakripisyo aron pagpuypoy og pagday kanimo. Luwasa kami sa sala og himoa nga mag-alagad kami kanimo nga mahigugmaon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw nagalig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha, diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ubusa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa pagkahuman, puno ang langit, ugyug-yug na sa
Santos kayo ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kugalingon mikuha si sapan, mipasalamat kanimo amahan, mipikas mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa mga kaabag nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag simungnaw. Kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himuyaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, dihas kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa amahan, gamit ang pagampo gitudlo sa atong manunubos. Ama namong nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanuna mo sa matagal, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunualwas sa kami sa dautan. Manghayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man nagingarian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo ayo tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, upan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Akto sa espiritual na komunyon. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihig-usa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, tapos kami mabusog, sagasa sa langit nung kinabuhi, itugot nga kining misteryo nga mong gisaulog, magtabang kanamo sa pag-abot sa kinabuhing tunhay uban kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaan ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.